Sunod gani masigi pagyapon kag panawag og papab. Mabunalan na jud ka ba? Pre, dalang tubig oh. Ma, magputo tag balangoy kay dagan na kay balangoy sa likod. O sige, kuhaan kudkuran nila Miboy. Wala pa dito na uli, ma. Nakalag-kalag pa man to nila gihiraman. Na, wala pa yun in town. Kuhakaw. Okay, ma. Basa-basa man, mura mag-bright. Bahala di bright basta sigbasa. Ikaw, dili mo basa-basa, dili ra ba bright? Sos, basic ra kay na sa kuha, Kuya Miboy. Habugir, kaya mo ra pa kabasa. Kabasa ay! Ang first baday ko kung di ko kabasa. Aw, di maayo. Sa rito yun nimo. Wow na daw ni mama ang kudkuran. At pa tong kalag-kalag ni mo gihiraman. Andun karon wa pa ni mo giuli. Nauli naman guro na ako dong. Wala palagi. Muani pabaray ko diri kung giuli na nimo. Kinsa kang anak dong? Na, maunir. Kang madam imyat. Ay ikaw din anak ni Madam Imyat. Dakuan na nimo oy. Sa ato pa ikaw si Sayon. Giingon mo na ako mismo. Aw maayo. Unsa na may grade nimo ron? Grade 1, hapit na mag-grade 2. Okay. Layo-layo pag mo tabukon dong. Maagi pa kag high school. Nya human, mag senior high pa ka bago ka mag-college. Ay, layo pa yun akong tabukon. Pero kaya ra na ako na. Kay, bright man ko. Wag ka very good yun nimo dong. Unya, unsa may kuan nimo dong pag abot sa panahon? Akong kuhaon kudkuran. Na. Oh, asa makagikan sayon? Ay, gisugo kong mama magkuhaon tag kudkuran. Unya, asa mo kudkuran ron? Ay, ingon ni Mayboy, nauli na daw niya. Ay, nato diya sa sulod. Ngitaan ninyo. Ay, murag anak yun. Magunsa man day mo? Harbisuno na kayong balangoy pa. Gulang na kayo. Amayo. Kau pangitaan ninyong kudkuran kaya ron makaputo na mo. Okay pa. Ma, giuli naman dahil ni Mayboy ang kudkuran. Oh, mau ba? Ako na lang pangitaon na sa sulod. Basinaara to. Oh, maayo. Mao na pinakatama nga imong buhaton, ma. Ikaw, pag andam na kay tabangan ko nimo. Okay, ma. Pa, ako ang sanina nga pulo. Naa diya sa kilid sa karton. Pa, ako shirt. Naa sa kinilaw man nga drawer. Pa, akong dula niya pusil-pusil. Ay, naunsa naman taong kasi hindi ka may nagdula. Ato, murag na ato diya ilalom sa katre. Pa, saan ang kudkuran? Ay, naunsa na raman to diya sa pinakailalom sa budiga. Pa, saan ang asukar? Ay, naunsa naman na naduharap dapat na sa mga tuyog suka. Pa, saan kaldero nga dako? Naago diya sa kusina. Ali rago dire be. Ali sa go dire kadiyot lang. Oh, saman pa. Ikaw ba, wala kailay malitok si mong baba. Purusan lang ka papa. Kung nang may pagitaon, papa. Sunod gani, masigi pagyapon kag panawag og papab. Mabunalan na jud ka ba? Kuhay sa kog tubig dito be. Kagiho ako. Okay. Kara na itong bata. Pre, dalang tubig oh. Iwata na, pre. Siyempre. Di na makakapatawag og papa. Di, pre.